Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bacteria. Ang galing-galing! Smart dishwashing liquid, kalamansi na, antibac pa. At sa presyong mas abot kaya versus the leading liquid brand. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ang sarap-sarap, nakaka-relax, bawat higop nila ay lakas. Yung mix and coffee, di ako gumamit kaya ang sarap ng tulog. Wala nang problema ako sa pagdamit. Simula nung mag-take ako ng mixed and herbal coffee, nawala sa akin yung paghahapdi ng sikmura, lumaan ang aking pakiramdam sa katawan. Mix and herbal coffee, malaking tulong sa akin yun dahil talagang nakatulog ako ng mahimbing talaga. Pananakit ng ulo nawala na rin. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Ang Doc F Mixed and Herbal Coffee, Doc F Health Aromatic Plus sa Plus, at Doc F Malunggay Capsule ay mabibili. Salome Buaya, Farmacia Josefa, Lalaine Pharmacy, Marilyn Ibanez, Maria Darcera. at sa lahat ng Doc Alternative branches nationwide. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Sumala sa atong mabasa sa ikaduhang Kronikas, Kapitulo 4, versikulo 19. Mao kini ang mga butang nga gihimo ni Solomon alang sa templo sa Dios. Ang bulawang mga halaran, ang mga lamisa nga butanganan sa mga pan, nga simbolo sa presensya sa Dios. Mga higala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, ang atong pizza karon. Okay, pizza 20 no sa bulan sa Oktubre tuig 2019. Magauban gihapon nato dinhi ang atong mga higala no sa technical side si kasamang Radyo Man Tani Luod ug usab si kasamang Radyo Man Tax Ilumba. Sa gawa si Igsuon o kasamang Rinaldo Cuenca ug usab si Gion Ilumbaring. Pasiunang patimbaya sa gyapon sa atong station manager si kasamang Radyo Man Edgar Dagumo uban na sa iyang mga kaparian. Oh, I'm sorry. Mga radyo ma. Ano sa ba ni? Okay, maayong adlaw sa Ginoo kaninyo o kanatong tanan, no? Sige habon. Ako'y natrasar ta kagamay kay ni Brown Outman. Nawala sa kahangina, no, ang istasyon. Pero may galing di balik rapot. Abi na to dili ta ka Sibya karon no sa laing hugna sa aton tulumanon. Okay, diretso dayon ta no.
atong gibasa ang tudling sa 2 Kronikas 4:19 nga gihimo natong intro nga kung atong usbon matud pa mao kini ang mga butang nga gihimo ni Solomon alang sa templo sa Dios. Ang mga bulawan nga halaran, ang mga lamisa nga butanganan sa pang, gani kung nahinumdum mo sa Ezekiel 41 tudling 15 hangtod sa 20 nga gihulagway ang maong templo. Kung atong idetalye ba gyud, aduna kini mga balaang simbolo man diri gigamit nga termino. Unya unsa kaayo tong anaa diha sa templo? Basahan ninyo giunsa paghulagway diha sa Ezekiel 41 tudling 15 hangtod sa 20 nga adunay mga ribulto o larawan sa kiruben o anghel. Gani kung ayuhon ninyo og basa ang maong mga tudling na apay dagway sa usa ka leon nga nagsilbi nga dayan-dayan ug ang kiruben ang dagway sa kiruben dagway gustaw ha. Kung nahinumdum pud mo sa Deuteronomio 4:16 nga adunay pagdili sa pagpabuhat og ribulto sa dagway sa lalaki o babae, dayon gisabot day na sa ato mga igsuon nga nahimulag kung mga dili katoliko nga moingon dayon sila nga igo gid mo mga katoliko kay klaro kay ng Deuteronomio 4:16 pisan sa dagway sa babae o lalaki dili gyud ipahimo bisan unsang ribulto nya kanang inyong dagway ni Maria, ribulto ni Maria o kanang inyong larawan ni San Vicente, San Antonio, dagway mas lalaki, so nakasupak gid mo ana. Pero unsaon man pud na pag-reconcile kung sakto na nga pagsabot, no? Unsaon man pud na pag-reconcile sa Ezekiel 41 tudling 15 hangtod sa 20 nga ang templo sa Dios gihulagway nga ang dagway sa kiruben dagway man sa tao, naong sa tao. Nya miyong kag naong sa tao either babae ug lalaki. Pero to make it short, no, sa atong punto mo diretso tas pag-ingon ato naman ning gi-explain mao lagi bisan unsang dagway bawal himuon kung kini gamiton sa dili mao. Buot ipasabot kung himuon ng Dios. Sama atong sa history, biyas Biblia o sa ato gyud panginsusi sa kasaysayan sa kalibutan na ato'y kanang gitawag nilag Diana, Astaroth, ug unsa pa tong mga giilan nila nga dagway gyud sa tao o nya ilang giilang nga Dios. Dili lang gani ribulto. Kanang emperador sa Roma ni adto nga pagano mopailapod nga Dios. So mahimong Dios. Di ba? So buti pasabot kanang babae og lalaking gipasabot diha dagway sa babae og lalaki nga gidili sa pagpahimo kana kung himuong Dios. Kung mahimo na bang Dios. Pero kung dili lang himuong Dios, dili gyud na bawal. Di ba? Parehas anang atong monumento o ribulto ni Rizal sa atong plaza. Dagway man as lalaki, yang ano malaging kabuhatan na, di ba? Okay ra na, dili na bawal kay wala man na himuang Dios. Representation ra man na ni Rizal. Wala man na gitudlo sa gobyerno nga ato ning gibuhat ha. Aron atong himuong laing Dios. Wala mag-ingon ang atong mayor ana, gobernador o bisan unsa nga naa diha sa gobyerno. Gihimo na isip representation lang ni Dr. Jose Rizal. Unya, no, kung itagad ninyo, no,
litra por litra gyud nang gipahayag sa 2 Kronikas 4 hangtod 19 nga kanang mga butang lagi nga naa diha sa templo sama sa dagway sa kirubin katong sa Ezekiel 41:15-20 na ay dagway sa leon naong sa tao gani ang dagway sa kirubin naalay pako, di ba? O matod pa diri sa 2 Kronikas 4:19 kanang mga butanga diha sulod sa templo mga simbolo na sa presensya sa Dios. O simbolo. Unya kung nahinumdum mo sa miagi natong Sibya gihisgutan nato ang Salmo 74:1 hangtod 9. O Salmo 74:1 hangtod 9 naagyo din ha, no? Kung ako lang basahon ning tumoy-tumoy nga bahin kining bersikulo 9, no? 2 Kronikas 4:19 niingon ang katawhan sa Dios nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo wala nay propeta ug walay usa ka namo nasayod kun mulungtad ba kinigdugay. Ang istorya gud ani kung basahon nig ayo contextual gyud. Kadto ning mga kaaway sa katawhan sa Dios nga ilang gisulong ang templo gipangguba ang mga naa sa sulod. Murag na hinundom ba mo atong sa kung ako malimot sa Marawi ba to katong gubot ni adto sa tung tuiga gani nga tong simbahan dito kapilya ba to o simbahan nga gisulod sa mga siya ato itawag ato o gisulod dito gipangguba atong naasulod sa templo katong atong ribulto gidtugmok urang inana ba oo mga balaang simbolo nato diha sulod sa atong simbahan gipangguba mao na nahitabuan ning sa Salmo 74:9 nga ang templo sa katawhan sa Dios giguba sa mga kaaway. Oh. Unya nahinumdom ko nga kana laging mga dili katoliko nga nibiya na sa ilang pagkakatoliko. Mao po na ilang giawat. Kinaaman nas Biblia gisugo sa Dios nga kadtong mga idols, mga Diyos nga ribulto panggubon na insakto man na pero asa sila nasayop. I hope honest mistake lang nasayop sila kay kanang ilang giguba nga mga ribultos katoliko dili man na Diyos dili man na Diyos so nasayop sila nganong dili Diyos ang mga ribulto sa katoliko kay wala itudlo sa mga pari wala gitudlo sa katikismo nga libro o any book nga official nga naa diha ang official teaching sa Roman Catholic. Wa gyud magtudlo ang Katoliko nga kanang mga ribulto gihimo aron himuong Dios. Wa gyud. So kung ilang gidugmok ng atong mga ribulto nasayop sila. Kay dili man na Dios. Parehas anang monumento ni Rizal diha sa plaza kun ato nang gubon sayop ta kay wa man na itudlo sa gobyerno nga gihimo nato ng Diyos. Amo na nga nato giguba. Sumaw na nga I hope nga honest mistake lang kadtong mga igsuon nato nga nibiya sa Katoliko unya ilang gidugmok ang mga ribulto nato. No? I hope honest mistake lang kay sa moral philosophy dili man kuno ka guilty kung nakahimo kag buhat nga dili maayo nga wala ka kahibalo nga di to maayo. Muna sa moral philosophy dili ka pakasadon kay wa man kang kahibalong sayop to pero dili na lahi pod sa balaod sa tao kay ang balaod sa tao ignorance of the law excuses no one gyud di ba hinon ang balaod sa gobyerno dili man na nagsentro sa morality security ra man kasagaran nagtumong ra security di na kay na mo mudig apa bahala di na kayo murag immoral na basta kay security lang butang yun balaod di ba lisod man gud pod kung awaton sa gobyerno ang sa Dios nga kanang ibase sa moral nga ang guilty kadturang yung nakahibalong nga sayop ilang gibuhat unya kanang atong mga authorities sao man po nila pagkahibalo nga dili tinuyo tong gibuhat nga dautan sa
sa usa ka tao nga dili man po Diyos ng mga anaas gobyerno. O kanang mga huwis na to diha sao man pagtino nila anang kanang tao nga gituyo ba na niyang buhat ng dili mao o wa tuyo so di kahibalo. So murag makaturunganon ra pod nga ang gobyerno mobalaod og ignorance of the law excuses no one. Kay di man gud po siya sigurado kinsa ng mga tao nga tinuyuan ang ilang pagkasayop og dili tinuyuan. Pero kay ang Dios kahibaluman kahibaluman ang Dios sa anahas una og kasing-kasing sa tao ug unsay yug ka, no? Bisan pagtapig-tapigan nimo na imong sala makit-an man gyud sa Dios. Mao na nga ang Dios logical gyud nga mo patuman gyud anang moral law nga kung dili ka guilty, adi ka pagkasadon. So mo na nga I hope nga wala lang yun masabti o honest mistake lang yun ng mga Katoliko nga nibiya sa ilang pagkatoliko tungod kay mao lagi ang ilang pagsabot sa ribulto nato mga Diyos. Di ba? Si Attorney Bacalso na kahinumdum ko si Attorney Bacalso nga banggiitang depensor sa pagtuong Katoliko nga kanhi evangelical Protestant nga nag-convert sa Katoliko na sa Cebu, usa ka evangelical nga nag-convert sa Katoliko, si Attorney Bacalso na hinumdum ko sa iyang pamulong ni adto nga ingon siya nga maayo ra pod ng mga Katoliko nga nibiya sa ilang pagkakatoliko nga nagtuo sila nga ang mga ribulto nato sa Katoliko mga Dios o mga Diyos. Sa ilang pagbiya kuno kay nituo sila sa pastor sa born again, pastor o ministro sa Iglesia ni Cristo o Adventist. Kay nituo man sila sa ministro o pastor nga kanang mga ribulto kuno nato mga Diyos. Mao nang nibiya sila, sakto ra pud sila, di ba? Sakto ra pud sila. Kung tinuod nga Diyos gina atong mga ribulto, di ba? Nya kay dili man. So ato lang mahukman sila nga honest mistake. Kaya saon man nga na-deceive man sila sa teaching nga dili mao. So honest mistake. So honest mistake dili ra sila guilty. Pero kung tinuyuan bisag kahibalo sila nga dili na Diyos mga balaang simbolo ra na unya ilag yung tuyoon ba nga pag-akusar para sa atong but I hope honest mistake lang po unta katong kaatbang nato sa usa ka hinigalang debate nga gatong moingon ta nga ni gamit og kanang gitawag og straw man fallacy nga bisag ang Katoliko wala magtudlo nga kanang ribulto Dios unya kadtong nobinahan pagyod. Okay, kanang pagampo ba dili man to nagtudlo og mga pagtulon antong nobinahan. Katong nobinahan expression to sa tao kay prayer book manggunang nobinahan. Expression unya ang gipasabot pod atong pag-ingon nga ni Simba sa atubangan sa ribulto ni Santo Niño. Katong ribulto lagi representation lang, dili gyud object of worship. Para sa nang mohalok ta sa kinabang picture sa atong lula nga dugay nang namatay, buot bay pasabot nga atong ipasabot nga katong picture mao gyud atong lula, dili. Representation lang ng kanang gihalukan atong picture sa atong lula. Mao po na kanang pag-ingon nga ni Simba ta sa ribulto ni Santo Niño. Kinsa gani na Santo Niño? Si Kristo na, no? Holy Child, Lucas 1:35. Nga kanang ribulto representation na, no? Handumana na sa iyang pagkabata. Hinana. So bisan gani ang nobinahan nga gikutlo, gi-twist pod ang interpretation. Gi-twist pod. Nobinahan sumuna nga magbantay ta mga Katoliko. So, niapata paghisgot sa mga katuyuan sa ribulto. So, humana na to matuki kanang
katuyuan nga maayo sa pagbaton og larawan o ribulto kanang moingon ta nga kung himuon lang nga simbolo sa presensya sa Dios o kanang gitawag na tog representation. Di ba? Oo. Dayon dito na puta no sa laing katuyuan. Gani ato naning nahisgutan pod impartial no. Ang butang sama sa ribulto kung himuon lang dayan-dayan, wala na gibawal no. Masabot na diri sa Exodo 35 tudling 22. Nga Exodo 35 tudling 22 giingon, mianha ang mga lalaki og mga babae ang tanan nga buot magdalag mga dayan-dayan, mga ariyos, mga singsing, mga kwentas, og tanang matang sa alahas nga bulawan. Di ba? Kung kana laging butang himuon lang dayan-dayan, dili na bawal, no? Gani no, kung naamoy maayong balita Biblia nga hubad, gihisgutan ginang estatwa o ribulto nga dayan-dayan na, no? So usa po na, no? Asa mo na mabasa, no? Sa 1 Hari 7:36. So 1 Hari 7:36 giingon no, sa maayong balita Biblia, sa ibabaw sa mga pugong ug mga dayan-dayan gikulit niya ang mga kirubin. Napagali mga leon. Kato kung giingon niyo ganina nga gikutlo na tong Ezekiel 41:15-20 nga naay dagway sa leon diya sa templo. Unsa may buot pasabot ana, matud pa diri sa 1 Hari 7:36 dayan-dayan. Mo nay laing katuyuan nga dili bawal ang ribulto kung himuon lang dayan-dayan. Di ba? 1 Hari 7:36 no. Akong usbon sa ibabaw sa mga pugong ug mga dayan-dayan gikulit niya ang mga kirubin, mga leon ug mga palmera sumala sa luna sa tagsa-tagsa uban sa mga garnalda ug palibot no. Ang hubad sa Biblia nga akong gigamit ang 1 Hari ang maayong balita Biblia, no? Kumo ni siya nga hubad. Dayon kini nindot kayo litra por litra gyud. Mabasa gyud ang pulong estatwa sa maayong balita Biblia gihapon Salmo 144:12. Salmo kapitulo 144 bersikulo 12 giingon, sa panahon sa ilang kabatanon mahimo unta ang among mga anak nga lalaki sama sa mga tanom nga ligon, mahisama unta ang among mga anak nga babae nga mga estatwa nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. Unsa kuno? Mga estatwa nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. So no, usa sa tumong o katuyuan sa ribulto nga maayo nga dili bawal kung kini himuon lang isip pa dayan-dayan, no? Mga estatwa nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. So kanang diapod sa atong simbahan dayan-dayan. Manang mga so daghang rason di lang kay simbolo, representation laing hinungdan, laing tumong dayan-dayan. Kaya but pasabot nga balaan na atong balay alampuanan kay mga balaang tao man ang mga girepresentahan ang mga ribultos, mga santos. So wa naman daigong panahon ipadayon nato ni sa sunod Domingo kay daghan patang ang isgutan aning mga katuyuan para mailisdan ng dili mao nga hunahuna sa atong hunahuna ba nga mga Diyos kuno na atong mga ribulto, no? Ilisa na to nag-insakto nga panghunahuna parang di na ta malimbungan. So by the way karong hapon alauna kasi malate ko sa sangka supposed to be schedule sa debate pero kadtong laing debate namo sa akong higala i-postpone namo sa November 3 ang katong mahitungod sa Sabat. So November 3 patamo atubang na pog laing debate. So, November 3 Dayon ay kalimot pod karong alas 8 gabi sa tulumanon sa Catholic Faith Defenders.
Magkisanglit, wa naman tayo kong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, magagkadaguan sa atong simbahan, sa atong obispo, sa mga kaparian, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. TXDR, Tatak RMN. Miss, pabili nga ng Shield Bath Soap. Mrs., dito ka na sa mahal. Effective yun. Nakakatanggal ba yan ng 99% ng skin germs? Clinically proven ba magbigay ng 24 hours protection? Recommended ba ng Philippine Nurses Association? Sa presyong pasok sa budget ko? Pwes, pabili ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24-hour germ protection na abot kaya mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Magapaluod na panghitabo sa kusina. Crime against hygiene. Yak! Unsa maning niya sa akong face? Unsaon man ako paghugas og plato? Mrs., ang mga nahabilin sa plato, ibalik lang sa sponge dito sa paste. Basig kung unsa na mo pilit sa paste. Yan! Mas hygienic ra mag-Joy. Ipatulo diretso sa sponge. Ug for 99.9% germ removal, ang Joy Antibac. Ano man? Alimpyo ra mag-joy! Huwag ka naghas na nahugasan! For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Suki, papalit ako og Tide, Katong bago? Pwede. Katong sinaw? Oo! Katong best ever formula sa Tide? Oo! Ate, Tide Perfect Clean man ko ng tawagan Aron no bitin clean, Tide Perfect Clean ang isulti. Timani, aron no bitin clean, Tide Perfect Clean ang pangita sa mga tindahan. One day, isang araw, ay ito napansin ko. Toothpaste na pinili ko. Sa fluoride, pinili ito. Ang leading brand kasi, hindi lahat may maximum fluoride. Kaya